650. 650 last. 600 lang. Ambil ka no? Oh, basagin niyo pa ng bonus na akong uyab. Di naman ko ba? 650 deh. Oh my. Ay, naday. Naday. 50. 680. 90. 700. Larga. 15. Pila lasa na ilo. 700 lang. Huwag daw may gibuhi. Pag-awas. Naoy. Manok. Tapos na pumitig ba kayo yan Domingo din. Paitik. Manari kami te. Ayos doon no te. Kaya kalino te. Alexa, buntis siya ka. Di mo tanawan na kami. Photo mo. Ano sa tayo matanahon? Gatay ay. Gatay ay. Malit ang mga sapatos. No? Sakto ba kanisa sa green? Ang tagayan ni si PG Boy. PG boy, ano na? Ino yung sa green tuloy. Okay raman. Ha? Ito PG. Mahal kayo. Kato lang PG. 450 lang ito. 600 mo na palit. Kato dito. Palit na nga. Okay raman yun. Ito mo, sige lang ko itong sapatos. White. Ano? Black and white. Ito lang ito sa pikas ha. Ay, ang sabi mo nakulian ito. Ito, tapos sinabi sa stock. Kaya yan siya ni. Oh, Phil, pagkita sa Phil. Kuban. Saging. Snack. Ato si ate. Te, mo yung pinaypay te ha. Te, okay ra te. Bay, kuwaban. Na may kit-kitan sila ga te. Ano ajud? Ban. Hindi ko. Ay, busog mo na siya te. Lasa ka ni Phil. Ngano na ban? Phil, lasa ka ni Ngano man? Hello. Sunod eh. Saan niya ako abin? Era man ako tintik. Lahi. Asa ka? I prefer ano yun, tintik. Basta. Look, Kaya. Repick ka nga kuan Vans. Repick ka Vans kuan. 500 so. Sami kami roy. Kanang kuhan, kanang Na shitty ba? kanang singani. Ano ba? 500 ra. Baka naman. Register. Baka naman. So morning kuan. Ba asan? Vans kuan. Asa level? Vans era kuan. Replica din kuan niya 500 so. Ting. Baka naman 500 ah. Register, baka naman. PG boy ah. Pakita sa drop PG boy. Baka naman. Kani mo na akong Oh, gipulo. kana day. Nga naman. Char. Mo na akong Char giyon lang. na pili pero kanilang kay bote sapi. Dali mo yun, nakatog na. Uy, ma-office ka dira. Banga ka. Ay, okay. Ganyan day pa, playback sa na to ganyan. Playback video. Playback. Flashback. Hoy, ikaw. It was at this moment he knew he fucked up. Mata ko pesto. End of flashback. Mao siya na nadakpan may ganiya. Swerte. Swerte saya kay. Biro. Nawa ganiya. Kuya sa gito do. Nawa. Wala sa pasudla sa imol. Ka naman, PG Star. Ako Phil. Phil. So, muli namin sa mga ano kay Kwan. Nasa ilakaw nila Kwan. Sila Sir Phil. Mga tempo sila cute. Salamat din sa PG Star eh.
Thank you to Pigistar. Pigistar kay Yeah, kuan. ilang Grabe kay lang yun. Kasi nga to, mga crew nila kay Makro kay Gusto mga kay mulogid lang. idol show. kita mga kuan ni kasunod palit sa midra sa inyo mga punpukon. Yeah. Mga tigom eh. Yeah. Tanan ako, makabayad ka. 250, 250. Gikan sa 850 na imong sa 750, ay 880. ay Ikan 880 sa day. 880 na imong 750. Oh. Nga na Ha? sila kabutan. At least nakalis sa kuan. Naiya ka kay 6, ay pila mo? 750. Ay 650. 650 day. Na imong 500. Pero kuan dili siya nga class A sa. Replika siya. So transition na ako sa mga in 3, 2, 1, let's go. What is up you guys? Initay. So nabot kami no gikan dito sa Colon no and then karon ato i-review ang ipamalit ang mga sapatos no. Sa kaning kuan sapatos sa puro ni Vans and then ang box kuan na siya kanang Adidas kay nahutdan sila kanang box. So karon duha ka ba ka palit and then ang total price ra niya kay pila ito BG? 150 ra siya duha. Ang kaning old school kani yeah dira. Kuan na siya 880 then ang di kuan 750 na siya. Kani replika na siya dira. Replika Vans old school. So dito naman ako gipalit sa Pigistar and then kung ganahan mo palit nasa description ang location nila and then ang yuwala ninyo para makalis mo. So mao ni PJ sa 650 to 500 mao na siya then gilista na dayon ang liston dai kay kuan yung unahan to liston na ay sa kuan sa liston na. Tara. Mao na yung liston niya ng kuan. Ang palit na ng bagbagtong. So mao ra to no. Tara. Replika na siya, replika. Okay na siya eh. So, dire na sa no kay kuan na pa may agenda doon. And then importante sa to siya. So, dire na ako man ang video no. Don't forget to subscribe, turn on notification bell, like, comment, and subscribe. And support Bisaya Vloggers. Whoosh! Woo! Grr!